ug makakawat sa iyang kabtangan gawas kon gapuson niya ang tao nga kusgan. Kung makig-away ta or kung engage gani tag-away, ato yung siguroon kining tulo ka butang. Una, makaya ba nimo imong kontra? I-consider na nimo na kung makig-away ka, makaya ba nimo ang imong kontra? Ikaduha, naaba kay ikasukol. Importante ni mangutanan ka kung sa unsang bahin ka makasukol. Ikatulo, i-consider nimo kung makadaog ba ka sa maong away. EPS, mangita kag pamaagi to think your advantages niadtong imong kontra. No? Kinahanglan na kay mga advantages. Una, dili naman siguro physical fighting, no? Daghang klase nga away. It's either verbal nga away, kana mag-away through words, ang uban diha mag-away sa social media, Facebook, sa mga komento, mga feedbacks, na ay away pod diha sa korte, magpalabwanay sa mga rason, daghan klase-klaseng mga away. O kana gyud ang nimong kanang himuon una to consider your advantages. Think of your advantages ngadto sa imong kontra. Kay kung wala kay advantages towards him, nay tendensiya nga mapildi jud ka. Ikaduha, maguna-una jud ka kung naa kay mga resources, na ba kay mga manggamit. Panahon nga inig-away ninyo, na ba kay mga resources o mga magamit nga kanang musuporta nimo aron makadaog ka sa maong away. Ikatulo, makalahutay ba ka sa maong imong kontra? Makalahutay ba ka, no? Sa imong kontra. Kay kung wala kay lahutay, na ayon na sulod-sulod diha. O aduna ko hinumduman nga ako ang classmate sa una sa high school, bully kayo nga pagkatao. Astigon, bully, hawod. Pero di dyo kumuingon siya nga isog. Kana lang yun, bully lang yun siya. Sa ngalan kay siya, kana, no, yung nana. Motong isa ni anak kahigayon na ay baksing-baksing sa eskwelahan, try out. Isa itong mga gustong magbaksingero, ni apil man sa glantaw, dayon. Nagkadaghanan na mo, ni-encourage mi niya nga, kini kay isog ni. Siya, sige, pasulayan na tuloy siya og kanang apil sa try out. Siguro natandog ang iyang garbo, kay isugong gud siya, no? Bully gud siya. Motong natandog iyang garbo motong ni apil siya try out. Sa dihang sparring na siya sa iyang kontra niya, matay. Di gani siya kaigo, di gani siya kabalo mo sumbag, di gani siya kabalo mo timing sa iyang sumbag, sa iyang kontra. Motong wa gyud siya igo, siya pa hinuoy kanang nalupig sa sinumbagay lang. Kana manggod nga magpabuli-buli ta, kana bitang kusog kay mangbuli, magdaog-daog, mao nang mga tao nga isog kana bang kana isog ray daghan pero walay strategiya. Manang kana mga bully kalabanan anak mga talawan na naunhan lang mo. Manang paluman-luma kag sulod sa maong sumbagay, sa maong tryout, na manday kay wa kagaw na una nga di manday ka kabalo mo sumbag. Naulawan ra siya. Matong sukad ni adto, it humbles maong kasinatian niya. Naundang iyang pagkabuli kay wa man siya kasukol ay. Di man siya kabalo manumbag. Unang naulawan siya adto. Ug mao na kong giingon, kung naa kay kasukol, kinahanglan maguna-una jud ka ani mga butanga. Kay kung wala, better admit your defeat
and surrender. Kay kung wala kay ikasukol, ayon na lagsulod sa away. Kay kung wala kay ikasukol, ayog pa lumalumag sulod sa usa ka away nga sure kang mapildi kay sa katapusan ikaw ray maulawan, no? Ikaw ray maulawan. Now I am not encouraging you nga mangaway ta. Kay gitagaan na ta mo estratehiya karon unsaon pagpangaway. Wala ko nag-encourage ninyo nga mangaway ta o musulod tag away. Dili, no? Dili gyud na sa maayo. Wala tay makuha, wala tay ma-prove sa atong kagalingon sa pagsulod nato og away. Kay dili sa tanang panahon kana bang dili sa tanang panahon kinahanglan iagi nato og away aron makadaog ta, no? Nay mga pamaagi nga mas nindot na makabot nato ning usa ka butanga nga dili nato iagi og away. Nganong ako ning gipaambit tungod kay niingon magud si Jesus karon diya sa ebanghelyo kat akong gingon ganina. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang kabtangan. Bitaw, unsa man nimo pagkawat anang butang sa tao nga imong gustong kawatan nga when in fact mas kusgan pa na nimo. Mas maayo pa na nimo. Ayaw patakag sulod. Ayaw patakag sulod anang balay nga kabalo ka sakto og hinagiban ng tagbalay diha. Ayog sulod anang balaya nga kabulo ka kanang advantage kay na ang tawo nga nagpuyo anang balaya. Now ang punto ni Jesus sa paggamit niya ni ini kana bang mas gamhanan ko sa yawa. Mas gamhanan ko kang Satanas. He bowed down on my name. He has no authority over me. Mas gamhanan ko na wala ko'y dili siya makakontrol nako. Wala siya'y authority over me. And how come nga manghulam ko sa iyang gahom para lang gamiton nako aron maghingilin ako og mga daotang spirito. Mao ning punto ni Jesus karon. Kay inyo man kung giakusahan nga ang gahom nga akong gigamit sa paghingilin sa mga yawa, gikan kang Beelzebul, gikan sa prinsipe sa mga yawa. How come nga mugamit ko sa ilang mga gahom nga muluhod ganin ang sila nako? How come nga mugamit ko sa ilahang gahom nga mas gamhanan manggani ko nila? No? Mas gamhanan manggani ko nila. So, mo niyang punto ni Jesus sa paggamit niya niadtong pulong. Walay tao nga makasulod sa usa ka balay aron kuhaon niya ang butang sa maong tao nga mas kusgan pa niya. Mas gamhanan ko sa yawa. Muluhod ang yawa nako. Nganong manghulaman ko sa ilang mga gahom nga mas gamhanan man ko nila. Nganong mugamit ko sa ilahang authority nga mas mutuo gani sila nako. Mga igsoon, ang gahom sa Ginoo mas gamhanan sa tanan. Walay gahom sa kalibutan nga makalabaw sa gahom sa Ginoo. Ang tanan wala ra sa tipik sa gahom sa atong Ginoo. Tungod kay siya ang makagagahom sa tanan o walay gahom aning kalibutana nga mas mulabaw sa gahom sa Ginoo. Gusto nako nga ihatod ko nako kamo ngadto sa pagpamalandong sa pagsalig sa gahom sa Ginoo. Dili ta mosalig sa gahom nga naa sa kalibutan, kundi kanunay sa gahom sa Ginoo. Kay walay makahatag ka nato sa tinuod nga kadaugan kundi ang gahom sa Ginoo. Walay authority sa kalibutan nga maghatod ka nato sa tinuod nga kadaugan kundi ang gahom sa Ginoo. Ayog salig sa mga butang sa mga butang nga naa ning kalibutana. Bisan tuod naa ka niini, nagkupot ka niini, pero sa katapusan kawad-an gihapon na siya sa iyang gahom. Kay walay gahom nga mulungtad aning kalibutana, walay gahom nga makalupig sa gahom sa atong Ginoo.
unta atong ihatag kanunay nga atong mga pagsalig kanunay ngadto sa gahom sa Ginoo. Manang panahon kung aduna tay mga problema na atay mga kasinatian sa kalisod, na atay mga kanang siguro probably kani mga kasakit sa kinabuhi, or probably sa panahon nga ma-discourage ta, sa panahon nga mawad-an natas paglaom, mawad-an natas gana. Ayaw kalimot sa gahom sa Ginoo. Tungod kay ang pagsalig nato ngadto sa gahom sa Ginoo mo'y maghatod ka nato sa tinuod nga kadaugan sa atong kinabuhi. Palihog manindog.